Anay, di mo ka na guro dong. Ay. Aray. Ay. Hi guys, welcome back to my channel. So yan, kumain kami ng santol. Mukbang yatang mangyayari dito. Yan. Santol, ikaw kaon kaga? Ko. Ayan ang liit ng santol na. Agak grabe ang laway ni ate. Ito malaki. Ngamot na ako. Ay, ko nag-reply. Gay na? Gay! Ito malaki. Mahal si ate. Asi ko jari. At itong malaki. Malaki biya? Ako na yung dalon na. Nga, ari po dili sa video, nag-uyog-uyog po. Ako, Bi? Grabe na yung ngot-ut siya. Asin. Igat-gyad. May ibiya. Ito na. Diyan. Daga pong mangga dito dyan. Dagat. Pero hinog na. Ha? Hinog na. Mga inog na kuya. Yan magbulak. Ayan, kukuha na. Utok ka rin. Uyog ka rin dito ubos dyan. Yan magbulak Urapog mo na kuya oh. Kaon kagam? Napakalaki ng aming santol. Pinakalaking santol. Asim? Hindi ko nga kaasin. May tuning leso. Hindi, patulong ba ako dali? Leso, butogan. Yung ba kasi medyo hilaw pa. Mga bata hilaw. Gagamba. Ganito lang kalaki ang santol namin. Nahulog na. Maliit lang siya. Doon para mo. Tako. Mm-mm. Kabalo ka mukha na itong box te. Lah. Kuha na to. Palit kong scotch tape kay paskits. Kay dala pong school. Hinog ni. Manghatag mangga pang? Yes. Ha? Yes. Yes. Nya na? Yan na. Amo na Ate mo kayo. Dito good. Hinog man dito. Dala tagpatis. Naramang patis ka inay? Ito pala, ikaw na ng Na isang magod. no. Ay naman kong kaunat. Ayo. Este. Huy! Yan. Bye! Ikuan, imong uya ba?